Good morning! Good morning mga kagahi. Oh, busy na gatang bata. Oh, gi-check up ni jang bakho kay inda kunog naidaot sa ligid. Nandiyan bagong duwaan. Good morning mga kagahi. Hi! Nakatuog na dalton guys. Awan ni jug simod nagkibot-kibot. Ini nga na nag-imagine as sang didi. Matuog na sa manglaba ko. Mo ni ang gamitin nga sabon na aram paning inutang ni Queenie sa personal collection Taft PLD concentrated laundry detergent. Humot manggod ni siya ganahan ko. So mo ni guys agang mga labuno na haraghan na kaadyo nagtapunog. To pa jud. Pasensya na dai mo sang last nga vlog kay na si time bitaw nga nang madown ko ba. Ja. Mana makukabra kog Bible nga na maulan ra man pug ko. Nagmahay bitaw ko nganong hatong gi-upload. Daghanin no po nagauna pero kanang daghan po nang gi-comment natong mga maadyo naghatag pud sila na og kanang kabaskeg. So daghang salamat. Sige ako mag-vlog. Nga kay nadasig man pud fokus mga ning comment nga ningawon sila, especially ni Dalton. Nga mo to nga bisan og tinta ko ganahan vlog anhi sa ang YouTube ba kanang yani bang ang personal life. Vlog na lamang ko kay para pud sa mga tao nga nag-care na. Salamat di ay kay adyo kay ulian ra man pud ko. Kita mo jung tanan na time nga mura bitaw tag ma down na adyo di jud na mawa nato. Da ana ra dai jud nato agato ang mga panalangin ni nadawat mga grasyang gihatag sa Ginoo kay mubalik ra mo pud ka baskeg nganang pasensya na mo usahay nga ma negative pug ko usahay di man jud kalikadan. Kitang tawo nga buhi bisan pag mintag positive ta nga tawo moagi jud tag kanang ka-negative pud usahay na jud time nga mahimot ang negative ja. Especially nang bago pa ko nanganak ba. Actually dugay ra nang gibati. Nga na time nga murag mula ay nagang beut. Katupatong pagka panganak pag dyan na mo nakaingan ko lahi na jud ay ta mga budget makapanganak na murabag dali na tama iubos. Dali na tama sakitan. Ja, na time nga mo negative gatang utok. Nya na. So mo nga sa tanang mga inahan laban ra jud ta. Di man jud kalika dyan yung problema. Kaya og magpadamag ko sa tong problema kita ra piluoy. Na iban manggihikog, hadlekod. Pero nabi ta time nga makanahan akog dautan. Ngadyo naman jud ko pasayon sa Ginoo. Kay makakuan ko ba makanahan akog maot ja. Wala iris. Tangad siguro sa hormones kay kana laging nanganak na bagong nanganak mabito kasagaran daghan bagong nanganak nga nanggi ikog ja kuan pa kuno kanang 5 years pa kuno ikas pagpanganak nga kuan ka kanang nakay mga lain nga batian ba kay tungod kay agi mga hormones so pa na uli. Anyway guys nakapalit tay kog lative pulo nga brand new so kayo ka dyan na brand new pa siya anong pag-uha pa na nung kay makughapon madyo ganis undoy kay sportive na undoy kay bawo man jud malingaw ko magukay-ukay. Ibanan ko sa ukay. Manang napalit ja. Kari po diha. Pag-ugi hapon napay mga tatap. Mag-utap ka adyo. Jumper man is nga skirt. Kalit ko og dress lo ka buot. Blue ahara ni isuot ko kun dati floral. Ja. Kuan po ko undoy ba tujugan po kung undoy sa ang moment kaya naman lagi time nga may ingana ko hindi ko kapugong na iban may uwi raman na iban may ganyan pero maka-experience mo dito tujuon nga kalit na nabasa ng cellphone kalit na kaginot nga ni kinabuhi na tag-inahan nga o atong bata matug sali atag panglaba yung murabag gusto ka matug pero hindi ka makatug kaya maganahon na pagkasi mong buhatin daghan ja siyempre kapag ano hanggang kalaagan ka adyo mura dyan bugbag na tawad sa kagahan kinabuhi ba na ibag-o ko sa ang bag-o nga kinabuhi pero malipay din ko nga na ko anak wa ra po ng tago makakita ko sa nang nidal ng misi
Pero kanina kung kuan, natay depression. Kuan magud na kanang mental health issue. Iban kay di man magampo. Magampo gud pud na. Sila na ako na sila ginukod pero na siya sakit sa utok. Sakit na maguna kanang depression. Inahanglan na siya og magpa-check up sa doktor. Hindi man ako doon. Kalit raman kada nagkakuan bisan pag siya kagampo. Medyo ka nagamang tubig rin guys kaya kusog din ang tas. Hindi na may time nga wa. Mag-agas ka rin. Laba ko. Mag-propas dito. Kamas undoy dito po namang gigibuat si undoy. Hindi pang ado dito. Si Sarah gipalili dito. Basta kay mga dol mo ko rin pasensya ba kay. Nga nang basig naka-trigger fokus uban nga na bagi pang pinagdadaanan ro sa kinabuhi. Mga dol mo ko pasensya pero kuan man good kanang tao ra man gud mi bisag mo sila nga oy social media influencer ka nga na vlogger ka dapat magpakita kag positive nga na pero ako gitry man jud na pero di jud tanang kuan di jud tanan nga na post sa social media tuuhan nga nabitaw mag-post siya nga happy siya pero deep inside ay naday pud sa pagdaanan nga problema ba nga ako naglibog ko kay wa man ko yung problema dyan nga bagat nga ginagmay raman nga kaya raman pero bahos tengod dyan siguro sa ang hormones ba anja samot pa kay na himong ahot na bitaw tanan kusagad paggawa ni Queenie dyan na pa ko ipamati-mati isang lawas murag piling na alam ang ipang pugas pag mga trabaho nga bisag kapoy alam mo pugsun kay wa may laing muhimo ano ba dyan basta mo nagwa pa po ko ka-recover dyan sa mga health issues nga ipagdaan. Feeling na lami ipahuway pero di kakapahuway. Basta pasensya na dyan mo ako nagpakatotoo na dyan ko sa ang gibati. Kay ba naman siguro to mga solid nga mga viewers nga kaning ang YouTube mo man ang pagawsanan sa gibati kay mo man ang daily vlog personal life maninang na sa YouTube. So pasensya na gad kaados mga nag-aaw sa mga nakuan napiktuhan pag kuan tong last na nga vlog. Salamat sa enjoyhang suporta na kay kamo man jud pay ang kuan nga magpadadyon ko ang reason ba kay isa pa may ahang vlogan ug wa day maminom na di ba kay naaman mo nang padadyon na magyapon ko nalingaw man fokus pagpahuway na kay lingaw-lingaw ko undoy nangukay mi suri-suri mi nag-juray drami nga wa mi nag-vlog ba ya nagpalit-palit mi nga makaon mga prutas mga pangkaon ana imong gibuhat kahapon gasang adlaw actually 3 days ko ano vlog unsa wala may lakaw na YouTube kay na may uban nga mag-vlog ko sa isa ka adlaw kaduha mo nang nagyapoy na upload pero katong ahang vlog das katong last ng vlog sa adlaw man siguro to nag-upload daratos ni Agi dara sang adlaw nag-upload sama lang murag naka-recover na po ko upat ka adlaw ko tulo upat ka adlaw ko nga wa nag video naglaro-laro raming tulo nga way kamera ba ano ulian ra mo pug ko kay suportahan mo po ko sa bana na pinanawag yung doon basic camera na po. Sige. Mag-send ko sa mga tanawa din ako na inabot doon ng panambel. Wala ang code sa 10,000. Ay lang i-share sa lahat para di ko ma-set sa lahat tao. Kaya ba? Naa, sir. Sa taon ng kanambel, addicted. Sir, kanang giango-ango man siguro ka, sir. Mag-scammer, magharaga ka. Ay, dati ba di ka kaya mo ilaron? Ango-ango ka, sige kag ako na yung ilaron. Ango-ango masiguro ka, ikaw scammer ka, sige pangatos OTP number. Tagaan, los ni mo. Dako imong omoy dako, ngano man sa magag-OTP na, haraga ka, pasinsen pangambuanga ka. Harang lojas mga scammer, pangbutata na mo. Karong adlaw ay kaduhan na to, dasang adlaw, da pinanawag na mo tulo. Daghan na ka mga scammer ka ron, kaya da mamigi pang tabangan sa Facebook page ang magibutang ang Gcash number ni Ondoy luuyan nila oy butata sila pirmi ari ra na hi guys sa mo ang kuan kay nay tabigsik aras pantawan ha
maot pag panahon. Bisag wa na bagyo. Maot kay pag panahon. Nampa man kunoy amihan, mao nang sige pag uwan taligsik-ligsik ja. Uwan tugnaw ang panahon. Ganahan ko dari di Jumper si dyan nga kuan. Jumper nga maong. Dapat dami pagkaundoy yung pulo ang baguha. Pagkakita na dani gikuha na dyan oy. Ay pag nitag na panahon na tangkang gahi si undoy ra. Day kapadas guys arang nakaada pero ni anam nagkadaot ani kuskuson kay ang ipakaang dalton kay gitebo na wa mahinungi nalata na pero napa may matigom arispikas ni palit tay ko guys ug ngani na barato ra ba ni 100 ra sa Shopee ako ni nagasimbol na gani nang buntag kay aron di magkalat agum ang mga sinilas ug sapatos arong arrange food ba ja dari des agi magkalat-kalat ra man diha wa pag ganin na banwasi kay sa sige lagig uwan sa gawas inigteb nga arong lapuka madyo ginis dalton kay ganahan og katub. So mo nang makaandam ko dari dia ipakaan ni dyan ang pikason dyan pilian na itong way daot kay ang isod sa ref dagat pa kong ugasan so magod mo agas ganit ha. Mga antarin nyo guys. Hugasan na Wilkin sa kadalton. Isod sa dyan sudlanan. Isod sa rep kay ipakain niya. Isod na to sa rep. Napa may salin-salin sa kandalton na alam mong kanin. Tamis man po, pero mas tamisan kus Bisaya. Anyway guys, gihatdan day kun ay sa guys, usod ang kuno ni nahag paniud to. Utan, o kay baon sa ni utan atong tan-awon dun kay. Ting paniud to naman actually late na gani, 12:30 na. So maniud to ko man ni sudan. Tan-awon na tong sa sud. Mao ni guys agi hatod ni Elsa. Gihatdan po kunid sa duha ka sipi nga saging. Atong dung-agong sunod adlaw. Nasang palunuson kay murag pag-upang gikuan. Pod. So kan excited ko din ng utan kay nanggan ko utan kay kan stipid ko. Pero gahi apa ni balik man. Ibalik to man pud. Excited ko. Inita pa. Ice cream sa kanan. Ayun na naawas. Uy! Ang lami. Guys. Arang lami ako mutbuwad. Ilang gisubakan. Wow, naadjay buwad. Arang lami. Sulbad nagang paniud to. Dengan salamat ni Nanay Aisa. Kasi nagluto na ni si Mama Ali ba. Gikan naman sa family house. Nagbata ni Hilak. Dali. Nangu ako mali. Kada dari. Sakit pagkalikod. Ikot pa ko lang na ba? Eto dari. Dali kay kariho na lang. Kadidiin na. Dali anak. Ari pusto no cling wrap ya kana ko i-order nga cling wrap nga gisabay sa Shura. Aron na ako'y utko-uton na to. Pusto na madyo ba kay aglango dari laghan. Ano man ni cry man man ni bijay nagtu maglaway. Wa man bijay ni Nanay oy nang labar mas Nanay taon. Mo itag ka pa jas kay magkuan sila na ika mangisnak ka pa jas. Hi guys! Mapay pag mata nagigan sa nap. Nag-try ko kayo kaingan kong Rafael, shout out kong Rafael Unay Perez nga nas studio di. Nanggamit ratungan. Nanggamit silagngan mga scammer. May ikaw? Ikaw? Kit dali. Na naman kayo mo rin. Tuhan naman kang gikuhaan. Eat ka kapajas. Na hi guys! May eat ko kapajas. Dali ibatang dari gisan ko ante. High chair. Ito ang high chair. Ang hitag ka pa just. Sit down. Nung mong ilang pa ito nga itatog naman ka. Hindi. Kaya nga madagi-dagaan siya. Uy. Ano ko man. Naman si Angel. Namagilak-milak man ka.
makan pa man ko na mata. Ano tayo? Lagi na ka? Di ang pa man ko tay. Ano Ton. man ko na mata good. Kani kay sa tiya man imong iban. Ajaw. Ubi patilaw ako bi. Sakay atong ngitas dalton kamukha mo rap kutsara nimo ton. Pariharap lagi kaon, pariharap ta. Tilaw ko tay be. Ini ba guys, ubi halaya gisod din mo freezer gahi lagi. Water. Gi matudya nga patilawan maglami ba. Ano man ton? Utang para ba ni? May Dami ba sa utang no? Kalan kutsara. Tilapi. Tilaw ra good. Ambog ibag. Mga ingan, hindi na mo ipanglabay, mga mig ice cream. Hoy, ano naman na ming, wa pa naman ni udto ming, unsa na ming. Di na mailabay nang mga ice cream nga kinaan kay magamit man gud si Jag na mga salin-salin. Atong kitong iputos ton sa atong pajas ton. Arong di lang awin. Doon na to sweet. Arong di kamangan og mga masasamang elemento. So, safe na gatong papajas. Hi! Matanak ko! Hana man nagi pa paniud to ganina. Alas 11 na dyan na niud to. Kaya na nga, naman si Zach. Putasan naman si Zach. Alas 11 pa paniud to na. Ginahal man dyan yan. Asamday tamad to. Asa na neta magpakuha kang nanay? Magpakuha na ka? Gimingaw na kang nanay? Mama? Mingaw na ka? Mama? Mingaw na ka? Diyan na, sikat! Kini ko kadaog ni mo. Wala ka daw. Barug! Ano ka? Bagatog ate. Kini ko kadaog. Okay. Gibingaw din. Nay. Mamanday ko magkas-gakas ni nanay. Hala, gimingaw man niya magkas-gakas. Ano ka lambing-lambing din ikaw doon kataawi? Lambing-lambing ka doon ah. Sige, there's ang abag ah. Yung katawa pa dyan na ah. Lambing-lambing. Magigil ko yung musiko pumaot sa ang lagas. O lagas. Ang ngipon ba magkagat ko. Si Dalton ba guys? Inga na Dalton mo din na ho. Magkabadyo. Labi lagi. Gansa lagi posisyon. Mag-exhibition. Ngano ka undoy? Ngano ka? Kagwa nga ka. Ngano ka? Didihan mo kasakit pa. Bali. Kasabay na ka. Hala ka nagbugo. Di man na mao. Di man na mao ka na, nay. Huta to imo ko, Andra. Ipahurot na di. Kaya hapit na expire. Ay, nani. English na dahil pag-ibong nanay. Pinananay na. Garaun. Bali. Nga no. Ipadi di nang isang milk tea. Kaya hapit na expire.